Karon kay nakapalit na pud kog bag-ong dulaan. Basta hatagan ko ni Mama og allowance, ipalit gyud nako na dito og mga dulaan. Grabe ni akong turutot ba nga transformer, taas kaayo oh. Ah, testingan daw patingog be kung kusog ba. Ah, grabe. Naa pa yung isa, taas kaayo. Asimbol na daan. Dirahon be. Ah, patingugon. Ah, suba kaayo mga turutot. Uy, di basta-basta. Tibay kaayo. Na maibog na pud sila ni akong dulaan ron. Na green ang color ug pula oh sa huyupana niya dire, dungano na kung patingog be, puli-puli. Ah, grabe kusuga oy. Labaw pa sa pusil. Kusog kayo, makabungol yun. Ala, natagak ang isa. Luag-luag day siya oh. Na tarungon ko ni ka simbol be. Wala, naibot. Mag-ibot-ibot day ni siya. Na, naara. Padto na rin ko ito sunahan. Ako na rin silang paibugon. Ah, No. Drive ako. Sa drive ban. Uy nga. Ay, pa-drive ako ba? Ah, di ka kabalo mo drive og motor. Ina po ni mo labo eh. Ikaw rin makabalo og motor ba? Nya ako dili. Ay sus nimo oy. Mang babae pa lang ka sa unahan. Naunsa na mga labo eh, mababaeng. Ikaw rin magud akong babae, god. Ako ra jud. Ikaw rin promise, kiss ko ba? Promise. Di lagi, di lagi. Kay madaot ni magasgasan ni. Gwapo pa biya kayo ni. Nalab, sir bato, nalab. Oh. Oh. Ako drive. Ay sus! Dili. Ah, sige na ba? Dili lagi ko. Ang ula po di mo, di makabahula man ang motor ni mo. Sus nimo oy, maghiram-hiram ka sa motor, magasgasan ni, di ba ka kabalo? Di ba kay kakabalo mo drive pagkagabi gani? Luod lang ko, di rin ang gusto mo eh. Lain gyud mangluod patumoy-tumoy nga mataga ka dira. Mo magyapon. Bahala rin mataga ko, wa magyapoy mo salo. Salo man ko pero isbog diri ba, isbog diri, isbog diri. Ako gani drive no, tudluoy gani ko nang ano, dili mo ko nimo tudluan. Nya watumba ta sa unahan. Dili lagi na kay kabalo na magumubalance gani, kabalo na magani ko mo drive og kuan bike. So simulab uli na lang balay labi kay mamasayro pa kulab. Uli na lang ko yun. Lakaw na. Luod ko nito. Ah, mangluod. Daing di ka mangluod, magpundo pagyapon. Suksok ko ato ni ilawom sa lababo, di sa lamisa. Ay sus nimo. Lakaw na dito kay wa pa koy halin ba. Ay sus. Ano mong baligya day? Ay sus nimo. Kabalo mamasayro gani ko. Siguro naguro kay lalaki dire. Na kay lalaki ngono ang paulion man ko nimo. Siguro na kay gipaabot dire nga lalaki nimo. Ay, nabri ko yung lalaki lab. Ikaw raman ako ah. Mamasayro ko kay para nate kanon Atik unya. atik di ka pa masayro man to kay dili ko nimo pa drive og motor. Ay sus nimo lab. Uli na lang gani dito sa balay no. Uli ngono paulion man ko nimo kay para magkita mo sa imong laki. Ha? Naadi ko yung laki. Ay, di lagi ko na ba kay magasgasan na. Na mas pinangga pa na nimo motor kontra sa kuha. Alangan bago pa man. Ay, di lagi. Kuan na lab. Oh, nawa oh, nagasgasan na. Ang ginay mo agyod. Dili magyud ko nimo suportahan, mayra magag sa imuha mga pagwapa pero sa kuha bisag mga dulaan ra akong pangayoon, dili biskag kini motor pa-drive ra gani ko. Dili gapon ka. Alangan lab, abusar manggugay ka mo drive og motor lab. Nya isa pod basi man chicks ka dito sa unahan. Ako na lay mamasayro. Kaysa ikaw mamasayro. Mababae pa lang ka dito sa unahan. Ingano na jud ko kagwapo lo para imong silusan. Dili ko si Kuan ha. Dili ko si James Reid. Ay, sus, Si Alden ra ko. Oh, si Alden. Bisan na, basi mababae ka sa unahan. Sus, lakaw na dito sa balay lab. Dito ka nakapagtambay kay mamasayro sa ko para natay kaunon unya. Ay duda na jud ko nimo ba di ko mulakaw oy. Kasi nakikita dire. Unsay kakita laboy nga. Nagwad gani ko pasayro no. Unsa magyapon kog muuli ko dito, magyapon ko ilingaw dito. May bagdirean lang, lingaw-lingawon di ka. May pa, lingaw-lingaw. Taysa. Baho pa nimo eh, ligo ka. Ina po nimo batasan la boy. Ay, sus nimo. Laway biya ni nimo ha. Tuan na oh. Naglalis na pong mga tao ngay hinungdan oh. Sigirag tambay-tambay aning kalsada. Nya labadayog maibog sa kong dulaan. Ila din yung kwao na pod. But-but pa ilad pa ko. Oh, mao ganin laway nimo. Baho. O, Oo, nanutbrush ko tagagabi eh. Hinong pagod. Nalabong ama-ama oh. Padung na po diri. Unsa na po na iyang dalalab? Kuha ba na? Kuan ka ng turutot. Turutot ba di ay na nga lahi man na bulak-bulak man nagpurma oh. Turutot gani na no. Ah, ay love, at ni love. Kaya tong kuanon ba? Saan man? Diyos, jamin-jamin mo na gud nato pud. Kaya to ibaligya. Sige, padung na diri ron. Gani no. Hoy, tumboy gimo. Kamong duha ba dili ra mo mag-away ba manguli day mo balay. Pakaulaw man mo diri sa dalan mag-away-away oy. Madunggan mo og laing tao ba? Kinsa may tao diri nga? Mingaw magay ni diri ah. Mas okay man naman sige mag-away diri ah kay way tao oh. Gani, wa gani biskag isa ka balay diri oh. Sa man mosakay ka? Hatod ka ka. Ay sus nimo. Unsa man ay mong dala-dala? Hulma daw tanaw, unsa man na? Ay kini. Murag bulak no. Pero turutot man ni siya. Turutot. Mura man gani nag-imbudo oh. Budo sa inyong kabuang. Turutot manggod ni. Ako nga simbolon ha. Hmm? Oh, tingugon ako. Nga. Oh, kusog kaayo. Wala sila inaaning turutot. Lalinduta ana lab uy. Gwapo kay na iturutot sa motor ba? Gani isip bato ba prut prut. Ana ano no? Ang isa, ang isa. Pero daot man guro nang isa guro kay wa man ay magipasimbolo. Simbola daw. Maong say daot. Kondisyon man kay ning isagod bagom ginakong palit. Oh, naon ra man ko na siya oh. Kusog po kay nimo tingog oh. Oh, kusog kay mo tingog no. Ala, natagak na. Patingogon po na akong isa ha. Oh, tanawa ha, akong patingogon ng duha ka turutot. Oh. Oh. Unsa naman ka lab? Unsay gusto nimo matuman nang imong gusto. Sino na lab, lab good? Pati ka na nga na raw, turutot. Imo ni kahangol sa kuha. Motor, di ka paulam. Sus nimo. Basag kayo. Lab, sige, dahil nagbasag lab nindot. Mga na ka kana bitang mamasahero ka. Nya sakay ko, nya sakay Oh. pa pasahero, marana prrrt, prrrt, prrrt. Magana ta. Ay dong. Kanang nakoy makaon diri ah. Kambyuan na mo na. Lami kay ni. Wala man siguro nila may inyong makaon. Lab ako man chicharon lab mo nang imo man ang ihatag. Unsa may imong gusto? Makaturutot ka o uhatag ko ni. Sige, hatag na lang na. Basta ha, diskarte Lagi. ka nga makuha ng turutot isa. Dong, ihatag ko ni nimo. Ihatag ko nang duha ka. Kuan mo turutot. Ah, kang sihan akong ihatag, oy. Hiram lang siguro ning isa kay kusog bila kanya akong turutot, oh. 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 Sige, manghiram yan na. O, imuha na ni pagkaon o. Yan, bebe. Oh, ihatag lab, ihatag lab. Ah, be. May nang isa ka turutot. Ah, lami gyud na imong makaon. Oh, lami kay ni crunchy kay ni kay baboy ni imported nga baboy. Hiram lang ha kaning isa, oh. Mas ganahan ko ano yung pula oh. Kini pula ko ah. Hiram lang ha. Dili ra ta dapat ta patinguga daw. Kus ganay ta. Kusog na. Kusog na. Nindot ane. Lab, nindot kay lab. Aya, gwapo ni mamasayro kami, magsakay ko nya mo na itong sirbato lab. Oh? Lab, ali ragod. Pagdali ba? Nagurot ang pagkaon na ng bata. Basi tarong. Sige na, dali. Gising. Ya lang ka ha, kay magkuan eh. Dire ra ko maglingkod. Testingan na to. Testingan na to. Oh, Ay, may sirbato sa na, motor bitaw. ha? Dali lang. Para plan. Na, bantay bitaw di mo mamalik. Kaunon kun. Dami kayo lang si taron. Ay, balik na tong isa ron. Ah. Mabawi rin hapon ako siya. Kaya, hiram naman to lang to akong turutot dito. Oy, sunod tuig na namon ibalik kay nagbagong tuig. Oh, nindot kayo. Na, amay na ba? Dugay pa kay itong bagong tuig. Na.